Hi guys, good morning guys. Welcome sa among channel guys, Jaden Burst lang malakas. Uy, kita talikod mo. Bawal na mo tawa. Ano siya ma'am sa ninaw tawa. Hi guys, madyo buntag di jung tanan guys. Nganong ipangat man gadyo puno ng kamera. Siyempre para makita na katino. Manglagaw sa amin guys kay isugo may pangumpra ni ma'am. Padala na siya sa akong magulang guys na parang pangpalit og gatas niya, pang budget ba. Kaya mga tambal, mga vitamins, mga among kwaon dayon hapit mig pangumpra. Malitan ang mga kinahanglan ni mama karon. Kay kada bulan naman na siya, kada bulan naman may mamalitog para sa iyang mga gatas, vitamins ug mga uban pang mga kinahanglanon. Nagpasalamat ko sa akong sister na pirming ni suporta ni mother. Kay gakuha unsa ora man tricycle driver lang, pang maliitan lang ato ko. Iya, pang dagko ako, pang gagmay ra ni guys. Ako sabi guys, kay mamalit mi sa kinahanglanon ni mama. Ma'am, asa ma'am? Asa imong shoulder bag ma'am? Oh, asar ron, asar talo. Ma'am, shoulder bag. O tiko pero Wala ko sabi guys, karang kainit. dito ba? Maningkamot ito malipay kada adlaw hinunong tambuang. Gupaitan ni. Bala mo, kamoy buang. Ay tani, bala na yung buang ay. Ay wala abot ta ko. Basta ako makatawa ko na adlaw kamo, magsige mo. Pamantay na ko, kamo may buang. Basta ako tarong kong tao di ko buang. Kuya, magpanahon ron kayo, magmalipadan kayo nga magkabuwang. Mag-enjoy na ito kinabuhi ito buwang. Delikado mo mag seryoso ito sa kinabuhi kimabuwang yung tinoon. May ginangatan Masapayarin na lang tas magpabangbuwang kay malipadan pa. kaysa mabuwang. Isa mabuwang sa tinadanay nga, yung Mabuwang. medyo mga kinabuhi. May ginangatan nyo na ni Ari na lamang kas mabuwang ka kay magsige ka katawa kaysa mabuwang kas puro problema. Ay nako guys, ang buhay talaga oh. Oh, ang buhay is parang life. Ang buhay talaga parang life lang. Buwang-buwang buta. Kami dito sa Palawan guys. Swerte gini-ginikanan guys na nai-anak na pagod ba ka nang munong suporta. Talagsaon rang anak ni nanang. Salamat sa uso na na-permi ba na papasabi si mama na permi suporta gyapon. Tungkol kay mama kami po sa amo po. Di man ingo na walay anak nila pero talagsaon lagi ng anak na mo palit sa mintanan. Siguro sa pulo siguro pulo ka tao na ana siguro na yung mga duwara ka tao siguro ginana. Pero wa ko mingon na kanara akong magulang nana guys dagan man po talagsaon ba. Hindi gid makalimot og ginikanan. Munang among kuan guys, mabitang usapod nang na midiri probinsya kay nagsabot may ug siya ko numuli then ako manarbaho di na kay ko makasuporta kay na ba toy pamilya ko yung pamilya na siya auto man siya pamilya man na ako na lang punoy mo atiman ni mama siya lang sa kuno manarbaho sabot mo guys mo na mga igsoon na ba ana igsoon na ay ana di ana gitu bitaw unang ako ay nagkatiman ni mama, kami nagkatiman, siya ang nagtrabaho, siya ang suporta. Kaya siya muli, niya akong narbaho, nanam ko'y pamilya, kamay rapod yapon kaya akong maatag. Siya ako sa pamilya, munang nanay siya na siya nang narbaho. Munang niuli, usapon mo niuli, midiri. So si mama, si Manono, nung nang kauban, namurag mas lindot po siya probinsya guys. Kaya nga no guys, kung wala may muling probinsya, hindi makakuha mga gamit, mga motor, Manila. Ako lagi sweldo pero mamiliti pa itong trabahoan.
Tanawa din sa probinsya oh. Kahit pa paano nakapundar og mga gamit-gamit. May motor, motor pa manday. Wala trabaho. Gitawag na ko si Kagyaw-yaw. Sus bik-bik daw. Dili. Siday. Gitawag na bitaw. Awa. Si Gyaw-yaw gitawag. Oo na, sige lang mag-istorya, gitawag na. Ano na magkada sa ako ang kuan sa inlo nga Palpalit og gatas. guys, ato na mi sa kuan merkado kay mamalit mi sa kuan ni mama gatas ug sa ijahang kuan nga vitamins. Diyan kon guys listahan gatas, duha ka lata, Biotrop o panyawan o unsa pa na epikasin. Kana. Panyawan unsa ni capsule sa? Na siguro dire. 30 pieces di. Mo ni jang vitamins guys. Oh. Insure. Then maginom ko sa panyawan. Insure na dai. Kanang nakalata oh. Kanang vanilla ha. Duha ka lata. Oh, kana. Wala ng vanilla. Ayaw. Kuha na lang, pinanin lang. 30 Vitamins piraso, na lang. Ano itong banbe? Kanang kuan. 30 pieces ni Day. Epikasin, duha ka bote. Inani na pitasin sa. Kare. Katong kan ba ka ng katubi katong irapal ba? Panyawan. Panyawan. Na may panyawan capsule Day. Oh, sani Ariel daw Ayaw na ni. kanang tambak. Chicken ang napalit na, Itong ijang vitamins vitamins, so kanang ijang panyawan. Mura man Vitamins. Pikasin. Huwag ipikasin, kaya man sila gatas nga, Manila. Ay gatas. Kanara. Na siya biskwit wala. Unsa na ya? Sani? Sabon. Ariel, so, Dito be ang sabon be dito. Ato mo yung sabon be. akong siya. Kana. Naman na siya shampoo. Naa. Palmolive na violet din shampoo. Oh. Oo, princess na green. Anong gawin? Princess na si mama, wak man sila buhok. Ariel. Isa. Usa tunga ra siguro na. Oh, salt na pink powder. Tura sa ubos. Kulay pink. Red ram siguro na. Pink inyo? Oh. Nasa pikas. Pikas daw be. Lang, hansil ka ng pink. Wala man siguro. Oh, may Everclean na blow. Wala. Wala daw be. Everclean. Unsay wala? Everclean.
Pwede man i-kanda i-add. May I-add ko na i-follow niyo. I-follow. Pwede naman follow ug add. Oh, sa amo ang kuan YouTube channel, Gigin Boss and Family. Then sa Facebook, Sa Facebook, Gigin and Family. Gigi ng family. Mag-promote ka pa. Promote mo rin lang tindahan do. Ano sa ganing nga daning tindahan na? Jerry and Clara. Jerry and Clara. Ano nga ni mo day? Ako? Shout out, may shout out. Shout out. Basig na mo ipang shout out. Medyo ang mga boyfriend. Bana ni mo. Shout out sa aking Shout out dali si Mong My Love. Si Mong My Love. Birds tree ko no. Wala birds tray. Makalingaw na yung mga papahan eh. Ikaw na, basig na kay shout out. Timuhang palalab. Shout out silang mga palalab. Ang asa karon. Ikaw on. Imong bana. Shout out. Ikaw sa Saudi. Ay naslaing naso di jang bana? Lain ba na Sa laing bahay day. Amo day ning abroad. Dayan, huwag ka na nagkadayan. Shout out mo na dayan. Bana, natapa. Shout out na. Asa day gari daw. Shout out ko mo sa imong bana nasa Saudi. Shout out nga, naglukot ang lumpia. Naglukot ang lumpia. Shout out sa jang bana oh. Shout out bana. Oh, go pa mang. Ay, go pa mang. Kalingawan ni mga tindira diri kay mga guwapa, mga smiling face pa jud. Rahan. Mahalag ko pre basta. Hindi mga suplada ba? Di pa yun. Sa mutog mga kagwa. Lahi lang dahil, manimawan nyo rin. Dapat sa tigulang na, tigugo rin. So gumi sa mga mother. Dili, shout out. Shout out sa mga tindera dari mga gwapa oh. Isa na si Dayan. I-share din Dayan unya boy. Iya din na i-share ah. Makalingaw ka sa mga tindera dari ba? Daily mo na mong upload. Kadadlaw na dahil. Subscribe na lang mo sa mga YouTube channel, Gigin Boss and Family. Dagan-dagan salamat din jo. Ulo na sabon ba? Ulo na sabon. Thank you po. Balik. Shout out. Bye-bye mga gwapa. Ay, makalingaw mga tindera. Kahit na naman agipang sugo ni mama. Marabing ka. Init. Nalingaw ko datos kuan mga tindera. Mga smiling kayo. Masaingan nga to silang tindahan. Irian. Okay. Wa maminaw. Yung gagawin siguro. Makalingaw ba mga tindera? Maninindot nga mga tindera ba? Mga smiling face. Di mga suplada. Yung mga suplada. Tindahan po naili ko na mga tindira. Huwag mo sulod na customer kay. Kaya yung mga tindirang magimugot at mga customer po, di po ganahan mamalit. Mo nang ganahan ko dito mo ang malit at na ko dito magpalit kayo true. Gatas to kalata. Muna lang, wala na may lain. Ay, ang royal din ako din. Upat ka ba yun true? Huwag gatas. Marisibo niya ko dahil. Kanira? Banana na lang. Choco na lang. Expired date. March 28, 2024. Puro bako siguro. March 28, 2024. Pila di ka pieces ang soda ni? 15 pieces naman siguro soda ni. Oh, 15 pieces. Kimra 15, 15 sa. Amin, pagwapo. Ang itsura ni yung boss.
Maglit na mga mutanog sa amin, oy. 4,000. Pila tanan 4,000. 826. O, naikuwang no. Kompleto na tanan. Uli na ta. Asa pa man ta? Asa pa ta? Masupay ka na nga ito ang tubig at nang gibilin dito. Bili sa ubong ko dito dia. Ulit na dyan manggag limbarog ko. Sigarang initala. Bakla dyan dyan. Daro makapalit. Ha? Signa day bagoong libre. Pila? 100 kuno. Sara ka buo. Aslom ginabi. Naong Asa man yun? naong pranam ko ng aslom. Nani kuan? Naman tag na bagoong no. Buwan tayo bagoong. Buwan nila may kuy bagoong. Bagoong? Oo. Ayos. Sabi. Pugting na. Ha? Pugting na. Tunga? Anak ko nun. Lain sa pagkamangga dili Duha, sa ah. Pila ka kabuka sa sila. Duhaon? Ay, nang hinog bim. Di man na hinog. Bolbangaan. Asa di ka ning mangga ha? Negros? Indayo pagdalagit. Kalayo abay. Ningabot sa... Kilo rin oo. Ha? Sa Dua kilo? kabot oy. Uy, pakabot. Dua kuwit. Ah, pila na na? Dua kabuhit, dito kulang. 90. Ano tayo bagoong? Ano may lami ng may bagoong? Ha? Lami. Naman ko ni bagong gagawin ka. Ay, kabong dato balik yaman mo. Ini kasi Balita. Napahinog o. Tami siguro ko nang hinog. Hindi ka hinog? Dapin. Mangga. Kakabit mang galigsan pa. Ngitag bagoong guys oh. Nagkapalit mig mangga, ngitag jag bagoong. Ngitag jag bagoong. Pangpare sa mangga. Be, walay suman be. Kita suman dito. Unsa rin na? Si mama ba? Lagi ka ganin dito. Balik siya. Puro gasihan. Na guys, bagoong daw. Hi guys. Napalit na namo tanan ang mga kinahanglan ni mama. Diya pa doong nabimuli. Ari na didrikes init kayo. Namidari agi sa dagat kay init kadyo dito sa kuan. Highway medyo mandari kay hangin-hangin pud ba. Tanawag dagat guys oh. Grabing ka usog agbaud. Kitang-kita ag bohol ito. Kanang islaha diha bohol man na. Blue na blue ang dagat pero kusog si Jaw kanang kuan baud. Ngano kahang baud man? Nana siguro pay bagjo. Ay naday bagjo kay nato ning comment dito nga magamping daw kay naay bagjo ning comment si Mark Cooper. Na nana siguro pilo pressure mo nang agdagat baud. Sa kadyo baud sa dagat. Oh. Kadaghanang nangamang oh. Tana oy. Tana sige lang makadagislit. Baut kayo? Baad ka jug dagat. Asa magay tayo siguro niya? Oh. Hangin. Hangin mong god.